Giaprubahan sa mga miyembro sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagpagawas og 42 million pesos alang sa mga nasalanta sa pag-alboruto sa Bulkang Kanlaon. Gibutyag ni Provincial Legal Officer Miles Bihar nga moabot sa 1 million pesos matag adlaw ang gasto sa lokal nga kagamahanan sa Canlaon City alang sa pagpakaon sa mga nasalanta kuhaon sa Quick Response Fund sa probinsya ang maong kwarta. Adunay 859 ka pamilya o 2,737 ka mga individual ang naakaron sa 8 ka mga evacuation center sa syudad. Mipasalamat si Canlaon City Public Information Officer Edna Masicampo sa tabang sa PDRRMC. Nagamit na sa ilang LGU ang ilahang QRF maong nagsalig sila karon sa mga donasyon gikan sa laing-laing ahensya ug organisasyon. Sa mga cash donations na mo, no, ni total na siya o 35,987,927.69. So naami balance ang trust fund na 297,906.70. Pero na po may mga pending nga mga balayro nun nga naabot o 1.3 million. Gigamit sa LGU ang kwarta sa pagpamalit og makaon sa mga nasalanta, pag-ili sa suga sa mga classroom nga gigamit isip evacuation site, septic taxi phoning sa mga tunghaan ug bayad sa suga ug tubig sa mga evacuation site. Gikan sa Canlaon City, Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan sa PIA alang sa MDCV.